DXDC Radyoman Report. Mibalik na ang aga sa tubig gahuman sa pila ka oras na sinati ang water interruption sa mga lugar ng apektado sa gate valve transmission line repair sa may bypass road maaning syudad kagabi. Sumala ni DCWD spokesperson Joanna Duhay Lungsod, wa ra makaabot sa gitagal nga oras ug balik na dayon ang aga sa area sa buhangin, bahana ug lanang. Kini tanan ubos sa Dumay Water Supply System 1 human giayo ang leaking sa pipeline kagabi. Gingon ni Duhay Lungsod, nagsugod ang way aga sa tubig banang alas 7 kagabi ug nahuman ang trabaho alas 11 na kagabi isab. Giexplikar ni Duhay Lungsod kung nakasnati og leak ang pipeline ug daghan rason nganong mag-leaking ang linya na kini hatud sa gidugayon o dili bakaha ang pag-agi sa dagkon truck ug mao kini ang hinungdan nganong gitrabaho dayon sa DCWD ang leaking kagabi. Dunay mga dapit pa nga hangtod karon hinay pa ang pressure sa agas kini tungod wa pa mahingpit ma-recover ang pipeline gikan sa pag-ayo busa prioridad gihapon sa DCWD ang mga konsumante sa ilang ipahigayon nga water augmentation sulod sa 48 oras gikan karon. Gikan sa DCWD kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyoman Joel Garay, Tatak RMN. Tatak RMN.